Lord, kabalo ko. Way imposible sa imo ha. Salamat, Lord. Uwa, Jod. Pa! Pa! Unsa man na? Nakakuha akong isda. Duha ka buok. Lord, may tag makakuha akong isda. Aron na ay sudan si Papa. Ay, salamat. Ay, lunangan. Kini, naadyo ni haluan ron. Renz, nagunsa mga diha? Kuya, nanikop kong isda para naisudan si Papa. Renz, mato ko diha, be. Kuya, yara ka. Si mahugaw ka diri ba? Renz, unsa man ka? Damaka po di mo, oy. Ayun man nagkabaw, wa man na isda. What? Paghilom di kuya. Na mga isda sa libro. Hilom ding, wa na isda ron. Yorot na sa mga tao og kuryente. Kuya, naa Ginoo. Naa gini isda. Sa una ra tong panahon ding, ay muli. Uli, bantay mo kaon kahab. Bot-bot ni mo ding, dili lagi ka kakuha. Lord, kabalo ko, way imposible sa imo ha. Ay, salamat, Lord! Uwa, Jod! Ay, tama na ni! Para naisudan si Papa! Kuya, takuha na Jod ko! Bantay mo kaon kahab! Ala, tuara si Papa nagtrabaho. Luya oy, atuon ako be. Pa, malipad yung kaaning isda na ko ron. Pa, Unsa man na? nakakuha akong isda, duha ka buok. Wala, salamat kay Ding na anak ko'y paniod to. Oh, iusa ni oy haluan. Ipaluto ni mama dito. Oh, sige. Salamat kaya. Oh, Ana dyan ni Morin oy. Salamat na dyan ko'y paniod to Lord. Thank you kayo. uy, ugawa ni mo rin sumoy. Ma, nanguha akong isda para naisudan si Papa. Malutuan na ma. Wow, kabutan sa mga anak ko. Salamat din nga. Nanatay sudan. Kuya, bantay mo kaon ka karuna. Luto na ma, gigutom na ko ba? Una na. Luto na. Luto lang di ay. Pang! Oh. Dali na mga una. Naluto na isda. Luto na? Oh, dali na. Mga una ta. Ay, salamat. May gani kay. Nakadiskarte pa yung anak. Asa naman to? Asa naman si Renz? Ay, Ay, Renz. Naluto Salamat. na. Kinuha ng mga isda. Nung kaya, di ka mo kaon. Kaning lagi sa juice. yung sa ni si Ares. Sino siya mo kaon? Wala daw isda dito? Oh, Mao na kay magpinulpol niya. Kaon naman di ay. Ikaw, Jod. Ina, mga una. Salig lang. Palagi isda ron. Na, una. Wow! Ah, ni ani sabaw. Woo! Thank you kay Lord. Naanay kami paniod to tungod sa kong anak. Salamat kayo nak ha. Thank you kayo ha. Nya kuya, si kuya, magkano mo nili? baka na lang kay Looy. Nagyon. Nagyon mo yung sunod. Ay, Lord, thank you kayo. Salamat sa kayo sa pagkaw. Sige na, sige, tao na. Sige na, tao na. Reset na. Ano na? Basta kay importante nga nagpasalamat ha. Lord, salamat sa pagkaon. Thank you, Lord, Amen. sa isda. Ang yata mo. Sa sunod na saan?